Taraman kang sayote guys ah. May wipera bilog 5. Yan, may mga bunga pa dyan guys. May pabunga na ban. Oh, gagmay pa lang pa. Harvest. To may mga sulod. May puno pa sa yote guys. Lantaw. Sayote. Gagmay pa iban. Ito iban pa ba akong dragko. Ito lang. Nangalang pagro. Dragko. Yun. Gagmay pa. Pilion talagang gurang-gurang. Right. Ito dami yang good. Tapi po. Yan orang good. Okay ya bro. Nangkap dia. Babaw. Isa. Happy dia ya, ang ganda. Pero gulag. Ang ganda ya. May tanong pa di guys oh. Kilala niya. Ang gawin ko latsura no. Paminta. Laurel ya guys, laurel. Yun, shout out 1 million viewers. Harvest ko guys kang sayote. On. Harvest time. May pa. Nandiyan may anggod. May panago. May kulong kita. Kulong ikat. Ang kurang kan. Kurang na siya. May kapanago ko din. Pwede ron. Dulain ko ron. Noon.
Yan. Sayote guys, sayote. Duro na arbeso. Gagmay piban. Sayote ka mo dyan. Ano naman pa to? Sayote. Hindi pa nago. Dua. Gagmay pa. Gagmay pa iba. Okay ro guys. Duro ron. Si baba to. Oh. Harvest sayuti. Duro ro guys oh. Isang kabal-baldi. Yung of mama. Gagmay pa ba? Gagmay. Itanglad man, manok dula kulang. May katumbal pa to ya. May isa pa di. Isa pa di guys. Kapanago. Ara na guys, kapanago. Look, burak. Masih may harap sa Ay, nulog. Ay, nulog. Nulog pa. Keluar. Cola. Shout out Cola.
ilang taon na itong si Papa. Si may Papa po ito yan. Right. Sa UT kayo dyan, sa UT. Ajak video dun. Agagmay pa. That's man. Nadadlaw. Yes, piyak. Hindi pa nago. Is ko malam ang puso. Right. May kurbasa pa di ka patay ng garamig. Broccoli. May tumbal. Tanglad pa. May pa yung tanglad. Or yun, bye-bye.